Mga nagpailang kabanay sa mga trabahante sa usa ka feed mill sa Dakbayan sa Talisay nga gireklamo sa mga residente sa Kasigbit nga subdivision mirag sa Talisay City Hall. Siluan Mirundina sa report. Bit-bit ang tarpaulin nga nagpadayag sa ilang pagsuporta nagpundok sa liyong bahin sa Talisay City Hall kini mga nagpailang mga kabanay sa mga trabahante sa feed mill. Nabalaka sila nga hingpit ng mapahunong ang operasyon sa naasoing feed mill tungod sa mga reklamong giduso sa mga residente sa duha ka subdivision tupad niini. Problema gyud mosugot nga wag tawo ang probera kay naamon gud ang nabuhi god. Kay kung bako pa no ang mga trabahante lang daan mga mate na sa sud. Ako wa jud ko ikasulti ang probera. Since nga natuko na siya kay naami di mga manginabuhi gawas pasad si Sir og unsay among gikinahanglan sa pamilya sa iyang trabahante si Sir mo provide gyud ayon namo og partikos baho wa gyud baho nga among nasimhot diha og naghambal na nga matay Sir. Numero 1 mamatay ang trabahante. Mapweson sa baho. Wa may namatay bisag usa may kay mga lawas. Kung namatay ang anak dili kapasikaran ang baho. Oh, kana di gyud na tinuod nga daghan nga matay sa sumbriya tungod sa baho. Bakak lang tanan. Oh, mao na kami ni suporta way kasugod mo sir ha. Amo ning kabubuton nga di mataktak ang probira. Gikahibong nila nganong nangusog ang usa sa mga residente sa Silingang Subdivision nga si Dr. Gary Lapinid nga mapahunong na ang operasyon sa naasoing feed mill nga unta lakip man ang iyang amahan sa mga matud pa mitambong sa public hearing ug miuyon nga mapabarug ang feed mill. Apan wa usab magpaawahi ang mga residente sa duha ka subdivision nga unang miduso sa ilang reklamo batok sa naasoing feed mill. So akong klaruhon, ang gipirmahan sa akong father is attendance. Now, with regard sa minutes nga naa dito nakabutang, wa intay pirma akong father. Imagine we could not sleep early in the evening kay alaon na hangtod alas 2 ga-operate na sila. You could hear a lot of banging, a lot of unsang noise there. So aside from the odor that we inhale, ang noise pa gyud. Ang duha ka grupo parehong misulod sa mayor's office. Apan ang executive assistant sa mayor ang miatubang kanila tungod kay may meeting pa ang mga department heads ug ang mayor. Ang mga residente sa duha ka subdivision midangop na lang sa city administrator aron ma-follow up ang ilang gisangat nga reklamo. Tulo na ni kaadlaw nga amo ni gi-follow up ang ilahang show cause order. No, wherein ang ilang show cause order nahuman naman ato pang Lunes. Nag-follow up namin sa closure order. Unya nihatag man og assurance ang city administrator nga si Rodelyn Navarro og si city legal nga si Attorney Sususco nga pirma na lang ang kuwang ni Mayor Gulyas. Unya nahibong man gud mi nga karon nag-follow up mi doon na may we support probera. Depende ito sa result sa evaluation pero in kaso og doon naging mga violation murag mo na mahitabo ipa-stop ang operation dili ang closure sa ilang business lahi man na. Ang ilang application diri is for warehouse man. Yang ilang gireklamo ang operation man. Luad Mirundina, Balitang Basta.